Yaya, bantay sa mga bata kay mag-grocery ko karon. Mamalingki pog ko. Iandam ra gud akong face mask. Katong gold ha, aron mapansin jud ko sa mga tao. Di ko gusto anang daghan nakaikog na pili unya di gyapon pansin nun. Ang mga bata baya ha, bantay jud kay basig makagawas sa gate. Kailangan ba kini akong pamaliton karon. Kay magpamanyanita ko sa kumbana. Birthday ba sa imong sir karon? Ha? Unsay bawal? Manyanita? Unsay nga priso? Pulis ba ni imong sir unya? Dako ba na siya posisyon, di po siguro na siya prisuhon oy. Siyempre, mag-observe po tag social distancing eh. Kana inig-blow niya sa candle ba? Ang cake na sa basketballan, niya siya nasa ang kwarto. Sharon apay masuko. Ang face mask, imo nang nakitaan? Naa dito na ako gibutang tapad sa arinola. Sige, balik sa dito. Naa na? Kan na. Sige, ibutang sa dira, tapad sa kumpante. Ay hala, ayaw na lang kay basig maoy nun ako masuot ron. Samot, nasa ni kahumot ako na. Nya ka na ako mga kumparig, mga kumari, mga ni po na diri ugma. Daghan jud inig tao. Di ko gusto maulawan. Maumbisag quarantine, ato yung ipakita nga wakta naglisod. Daghan jud ang ganda ron. Nya kanya po ba ako mga kumari, mga chismosa kaayo. Di ko gusto i-chismis nga wala gipagawas ang mga spaghetti o salad sa ref. Mong ato yung ipagawas tanan. Pati ka ng uling sa ref, ato ang ipakit-kit. Unya usahay mo ingon pa na nga tabang ang spaghetti. Mao gani sa gulan jud ako dagang asukal pod ron. Syaro di sila makaingon nga spaghetti pa ba ni o biko. Kagwapa dyan yung mag-amo, oy. Murag yung dili mag-grocery. Murag dili mamalingki. Murag yung tag-iya sa mall. Grabe na po ni, O sige na kay nagdali ko. Pila ka book guard ang naka-duty? Ha? 20 ra ka buo? Diyos ko, nag-absent pa dyan ang 50, oy. Imbis magpahatod pa ko ron sa gawas. Sige na, bantay ang mga bata. Bantay makagawas na gate. Ikaw jud akong ipulig hikot sa mga ero. Sige na.